Okay mga bata, mag-ampo na kita. Nga samahan sa anak ng Espiritu Santo ang Our Father who art in heaven, hallowed be your name. Kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. May, samahan sa anak ng Espiritu Santo. Mayong adlaw mga bata. Karon, may pakita ko sa inyo ha. Tanawa pag ayo ang kulagwan na ako ipakita kung sulay nga isulti ang ilang pangalan. Pagkasabot ba mga bata? Okay, kasabot. Ang kani, unsa man ni siya? Maayo, saging. Ang kani, gaon sa man ng bata. Galakaw. Ang kani siya. Unsa man ni siya? Talong. Ang kani. Gaon sa man ng bata. Naniltig. Oh, pinakalas. Unsa man ni siya? Lamok. Maayo mga bata. Karon, unsa ang atong gihisgutan sa miaging higayon nga kita nakita? Sakto. Sakto mo mga bata. Kini mao ang pagngalan sa mga pulo nga kumon o tukma. Karon, aduna ko'y isulat din ni. Ning adto mi sa Bacolod gahapon. Sa sentence o parirala nga akong gihatag kaninyo, diin niini ang naghatag sa ngalan nga nagtumong sa kumon o wasto. Sakto mga bata. Ngano nga ang lugar nga Bacolod man ang ngalan sa nagtumong sa kumon nga Pantangi mga bata. Maayo! Ang inyong tubag sa mong gihatag na ehemplo, mao ang lugar sa Bacolod kay kini nagtumong sa usa ka pinagtibok ang butang or lugar. So karon tagaan na to palakpak ang inyong kagalingon mga bata. So, pero natay buhaton mga bata ha. Ako muhatag og sentence or parirala nga gakulagway sa talan-awon. Diin ang mga pulong nagsundog sa mga tingog. Ako mupilit or musulat sa mga letra or sa sentence o parirala sa pisara aron inyong spelling ang pulong pinaagi sa tingog niini. Kasabot ba mga bata? Okay. Kung kinsa makakuha sa husto nga tubag, hatagan ng premyo sa katapusan or inikuman sa klase. Kasabot ba? Okay, maayo. Oh,
tanan ang parirala nga akong ihatag ka ninyo nga inyong tubagon. Okay? Kasagot ba mga bata? Okay. So, pinakauna nga numero, ni kaon si mama. Base sa tingog sa atong paglitok sa aning word or letra ato ang spelling. So, ni kaon si mama. Spell ang word na kaon. Isulat. Dali na nga. Okay. Sakto ba ang atong tubag na kaon? Okay. Ang spelling sa kaon, gabase ta sa paglitok ani nga hulagway. So, kani ato ang i-spelling base sa paglitok sa tingog sa atong paglitok ani nga hulagway. So, kaon. Kaon. Ikaduha. Naan leon sa Manila Zoo. Ato ang i-spelling ang leon. Pamaagi sa iyahang tingog paglitok. Leon. Leon. Mura siya na ay letter Y, no? Kay leon. Ato ang isulat. Leon. Mauni siya ang pag-spelling sa leon pamaagi sa paglitok or sa tingog sa paglitok ani nga hulagway. Tatlo. Mipalit ko og biskwit sa tindahan. So, ang ato ang spelling ani kay palit. So, kinsa may maka-spelling ani pamaagi sa paglitok sa ani nga hulagway. Okay, Kuloy? Palit. Okay, ang tubag ni Kuloy kay palit. Ang nalahira sa letra dito kay ang letter I. Ang iyang ibutang diri is letter E. Kay mao man ni siya ang madunggan nato nga letra sa paglitok ani nga pulong. 4. Gitagaan nako og tubig si Lola. Ang ato ang spelling dinhi kay tagaan. So, kinsa may ganahan musulat sa ato ang blackboard, sa atong board para spelling ang tagaan na pulo. Okay. GR. Tagaan. Okay, ang iyang tubag is para sa Japon sa naa sa ato ang ehemplo. Kay ngano, maot parehas man sila og tingog sa paglutok. Ayo. Karon ang pinakalas or ang ikalima nga numero ang ato ang ehemplo dire kay ning adto mi sa simbahan ga ina. Ang ato ang spelling din kay ning adto. Dito may ganahan mo sulat sa blackboard para ibutang ang ilahang tubag. Okay, Kuloy? Okay, ang tubag ni Kuloy kay parehas Japon sa ehemplo. Kay nga naman, parehas naman og tingog ang sakto mo spelling og ang paglitok maong ni ang iyang mga tubag. Okay, palakpakan ang inyong mga kagalingon mga bata. Karon gikan sa tong gihimo or gibuhat
Unsa sa inyong hunahuna ang atong hisgutan karon? Okay, ang atong hisgutan karon mao ang nakitungod sa pagpahayag sa mga ideya pinaagi sa mga pulong o pugtong sa mga pulong gamit ang imbento o naandan na spelling. Pero usa kita mo ato sa ato ang hisgutan karon na usa ko ipa balo sa inyo ha. Ideya. Ang pulong nga ideya usa ka na forma nga hunahuna o opinyon. Mao ni siya ang usa ka plano sa aksyon. Mao ni siya ang opinyon or unsay na si hunahuna. Kani. Basahan na to. Parirala. Parirala. Ang pulo nga parirala maoy grupo sa duha o labaw pa nga mga pulo nga naglihok isip sa usa ka makahuluganon nga unit sulod sa usa ka sentence. Mao to siya kung gipakita kaninyo gaina kadtong gipatubag nako kaninyo. Mao to siya itawag sa parirala. Usa ka grupo sa duha o labaw pa nga mga pulong. Sunod. Spelling. Spelling. Ang spelling mao ang proseso o kalihukan sa pagsulat o pagngalan sa mga letra sa usa ka pulong. Karas ani. Karas dinhi kaina. Ang spelling sa kaon kay K A O N. Mao na siya ang spelling. Karon invented spelling. Invented spelling. Ang invented spelling o ang inventong spelling mga bata, mao ni siya ang gabase sa kung unsa ang madungog sa usa ka tawo samtang ilang gilitok ang mga pulong. Pares gaina. Ang atong gibuhat gaina is spelling nato ang mga pulong pamaagi sa ilahang tingog or sa nadatian nato nga tingog ana nga pulong. O class, common or conventional spelling. Common or conventional spelling. Or sa Bisaya pa, naandan nga spelling. Mao ni siya ang husto or sakto nga spelling. Mao ni siya ang katugaina ginapaspelling nako ninyo nga sakto. Nga gikan sa sakto ginapaspelling nako siya sa unsay tingog sa letra. So, karon ang pagpahayag sa mga ideya nagpasabot nga atong isulti kung unsang atong ideya nga naa sa paghuna-huna. O kini gihimo pinaagi sa mga pulong, hugtong sa mga pulong, invento nga spelling o naandar nga spelling. So, ipahayag ang atong ideya or ipahayag ang mga ideya nga naa sa imong huna-huna or imong opinion. Okay, ato na ko ipakita kaninyo mga bata. So, unsa may naaning hulagway mga bata? Babayi. Unsa may gisakyan sa babayi? Maayo mga bata. Ang bike mao mismo ang atong ideya. So, unsa may gibuhat sa bata nga babayi?
Sakto, mga bata. Ang batang babae nagbisikleta. So, malipayon ba ang babae samtang nagbisikleta? Malipayon. So, ang babae sa litrato o sa hulagway ang ipakita kaninyo, mao ang malipayon nga pag bisikleta. O kini mao ang atong hugtong sa atong ideya or ang parirala gamit ang ideya. Ang atong parirala gamit ang ideya mao ang malipayon nga pagbisikleta sa batang babae. Karon, unsa ang imbento nga spelling sa bike, mga bata? Para mabal-an, ato ang ilitok ang pulong nga bike. Ato ang sulayan o spelling gamit ang pagnitok or ang tingog sa pagnitok ang nga pulong. Bike. Bike. Adunay B. Bike. Bike. Unsa pa kaha ang letra nga ato ibutang dinhi? Letter A. Ayo. Sunod. Bike. Bike. Sakto. Letter Y. O last, bike. Bike. Maayo. Letter K. So, maano siya ang invento nga spelling sa letra nga bike. Sa atong ideya nga bike. Maano siya ang invented spelling or ang inventong spelling. Sakto, mga bata. Ato ang basahon usab ang tanang letra I. Bike. Maayo, mga bata. So karon, kinsa may gustong sulat sa letra nga sakto or ang wasto nga spelling sa bike. Okay, walay kabalo. Maong ako na lang, si teacher na lang ang musulat o kamo magsulti. Okay, ang sakto or ang naandan nga spelling sa bike kay B. Dayon I. Dayon K. O. E. Muna siya ang common or conventional or ang naandan nga spelling, ang sakto nga spelling sa bike. Samtang ang kanina sa babaw, muna siya ang invento or ang invented spelling. Maayo, mga bata. Ang atong isulat, muna siya ang common. Mauna siya ang sakto jud nga spelling sa bike. Nya, ang ato ang parirala gamit ang ideya mao ang malipayon nga nagbisikleta ang babae. Samtang magbisikleta kita, unsa man atong angay buhaton para magpabiling nga luwas nga layo sa disgrasya. Okay, aron manikaya nga atong pagalingon nga maaksidente kita, unsa nga atong angay buhaton? Maayo, kinahanglan jud nga magsulod kita og helmet panggamit para kita mali sa disgrasya. Asa mo punta magbisikleta? Sa dalan ba? Sa highway? Ay, dili. Dili ta magbike-bike din ha. Kung magbisikleta kita, kinahanglan jud nga magsulod og helmet o kanang protective gear. O magbisikleta pud kita, dapat naara sa plaza, sa parke, diin walay mga sakyanan nga moagi aron mapabilin kita nga luwas. Kasagot ba, mga bata? Okay. Karon, mga bata, may giandam akong aktibidad nga atong buhaton karon. Na ako'y hulagway nga ipakita sama sa atong ibuhat kaina atong tubagon. Kini nga pinaagi sa paghatag og ideya, mga parirala nga nagamit sa ideya, common nga mga pulong o invento nga pulong. Pero usa kita mo adto sa atong buhaton, mga bata, ang amay natong buhaton sa tagabuhat ka og aktibidad kay una, magtulong. O ganahan mo tubag or naay ideya,
or nay opinion, iisa lang ang tuo nga kamot. O last, magtabang-tabang kita. Nasabtan ba mga bata? Okay. Okay. Okay mga bata, ani ako dili mga kulabway nga atong nagtawon ug ato ang tubagon gamit ang ideya, parirala gamit ang ideya, inventong spelling ug ang naandan nga spelling. Okay. Sa pinakauna nga hulagway, gaunsa man ang bata? Nagkaon. Ang nagkaon nga pulong mao nga ato ang ideya. Ato ang ibutang dinhi. Nagkaon. Ang parirala gamit ang ideya mao ang gaunsa man ang bata. Nagunsa man ang bata, nagkaon og cake. Ato ibutang dinhi sa parirala gamit ang ideya. Nagkaon og cake mao ang atong parirala gamit ang ideya. Ikatulo, ang inventong spelling sa ideya. So, unsa may spelling? Okay, ang inventong spelling mao ang atong imbentuhan og spelling mao ang ato ang ideya nga nagkaon. So, base sa tingog sa paglitok sa pulo nga nagkaon, unsa may mga letra nga ato malitok? Nagkaon. Unsa may pinakaunang letra gilito? Nagkaon. Letter N. Ato ang ibutang dinhi sa imbento nga spelling. N. Unsay sunod nga letra? Nagkaon. Letter A. Dayon, ikatulo nga letra nga ato ang litok sa pulo nga nagkaon. Nagkaon. Letter J. Letter G. Human, nagkaon. Nagkaon. Letter K. Maayo mga bata. Sunod, nagkaon. Nagkaon. Letter A. Sunod, nagkaon. Letter O. Maayo. O pinakatapusan, nagkaon. Nagkaon. Maayo. Mauni ang imbento nga spelling base sa unsa ato ang pangdungog sa pulo nga nagkaon. O ang naandan nga spelling nato sa atong ideya is unsa man.
maura Japon. Maura Japon ang spelling. Maura Japon pareha sa spelling ang invento o naandan nga spelling ang atong ideya nga pulong which is ang nagkaon. So atong isulat din sa ubos. So, sa pinakauna nga kulaborong gipakita ato ang basahon ang tubag. Ang ideya nagkaon. Parirala gamit ang ideya nagkaon og cake. Ang inventong spelling nagkaon. Naandar nga spelling nagkaon. Maura Japon. Karon sa diri na sa ika-duha. Kuman, nag-unsa man ang bata? Natulog. So, ang atong ideya sa aning hulagway mao ang natulog. Atong isulat dire. Natulog. Natulog. Mao ang ideya nato sa aning nga hulagway. Aparirala gamit ang ideya. Gaunsa man ang bata? Nag-unsa man si Samantha? Si Samantha na tulog. Ato ibutang din sa parirala gamit ang ideya. Samantha na tulog. Ang inventong spelling sa ideya na to, natulog. Unsa man, kisa may gusto mo sulat? Okay. Puloy, liho ko sulat. Okay, maayo Puloy. Daga na itong palakpak si Puloy. Okay. Ang iyahang giputan dito sa inventong spelling sa akong ideya nga natulog mo ang natulog. And letter A, letter T, letter O, letter L, letter O, letter G. Natulog. Sakto ba mga bata? Sakto. Mauni ang iyang natubag kung kabase siya sa tingog sa paglitok sa pulo nga natulog. Ang naandan nga spelling sa ideya na to nga natulog mao ang natulog. Mao ni siya ang ideya. Ang natulog nga ideya na to mao ni siya ang naandan o ang sakto nga spelling sa atong ideya. Atong isulat sa naandan nga spelling. Natulog. Okay mga bata, basahon na to tanan. Ideya natulog. Parirala gamit ang ideya. Si Samantha natulog. Ang inventong spelling sa atong ideya mao ang natulog. Ang naandan nga spelling or ang sakto nga spelling mao ang natulog. Maayo mga bata. Karon diri na kita sa ikaulahit nga hulagway. Okay. Nag-unsa man ang bata din na nilhi. Ato gibutang din sa ideya na nilhi. Na nilhi. Sa parirala gamit ang ideya na to sa ikatulong nga hulagway mao ang
Gaunsa man si Duday. Nanilhig si Duday. Ato ibutan gamit ang paririla gamit ang ideya. Ibutan mo to din ang si Duday nanilhig. Karon, ato ang spelling gamit ang invento, ang letra or ang ideya nga nanilhig. So, kita may gusto mo sulat. Okay, chichay, lihog ko. Okay, salamat, chichay. Ang imong gibutang or imong gisulat dito sa invento spelling sa atong pulong nga natulog o ang ideya nga natulog mao ang letter N, A, N, I, L, H, E, G. Nanilhig. Sakto ba mga bata? Sakto. Karon, unsa man ang naatlan nga spelling sa atong pulong nga ideya? Nanilhig. Mao ang nanilhig. Nasulat na. Ano siya ang naatlan nga spelling? Okay, basahon na to mga bata. Ideya, nanilhig. Parirala gamit ang ideya. Si Duday nanilhig. Ang inventong spelling sa atong ideya kay nanilhig. Ang letter E ang nalaki. Naandang nga spelling mao ang nanilhig. So, kasabot ba mga bata? Okay. Ang iya ko diri mga pangutana sa inyo nga inyuha tubagon gamit sa ato ang aktibidad. Una, unsa man ang imong buhaton kung dili ka sigurado kung unsa o pag-spelling ang usa ka pulong sa husto. Sa husto o sa sakto. Okay? Okay, salamat JR. Oo, mo gamit o invento nga spelling. So, unsa man imong bation kung imong gamiton ang invento nga spelling sa imong pagsulat? Maayo? Okay nga nung maayo man. Okay, maayo kay di man daw kabalo sa spelling maong mag-invento na lang. So, ikatulo. Sa imong hunahuna or sa inyong hunahuna, ang pag-invento ba sa spelling naghimo sa pagsulat nga mas makalingaw o mas lisod isa na andal na spelling. Nga naman. Okay, mas makalingaw ang invento ng spelling kaysa sa naandal na spelling kay ang naandal na spelling kay kinahanglan nga sakto jud ang spelling sa usa ka pulong. Samtang ang invento ng spelling mao ang paggusto ra ka og unsa ang imong spelling or dili na ka maglisod kay magbase ra ka sa unsa imong dunggan. Karon, ikaupat, diin ang imong gusto, ang naandal na spelling or ang invento nga spelling. Okay, mas ganahan mo sa invento nga spelling. So, karon, pinakalas, ngano nga kinahanglan nato gamiton ang naandal nga spelling or ang sakto nga spelling sa usa ka pulong. Okay, tuloy? Okay, maayo. Para makasabot ang mga tawo sa atong sulat or unsa ang atong gusto ipasagot. Karon, ang iyang sa ko ipakita sa inyo ha, mga bata. Tan-awa ang musunod nga mga sitwasyon pinagi sa kulagway ug ipasabot ang inyong mga ideya bahin niini. Okay? Usa man ang ideya paggamit sa pulong niini kulagway mga bata. Nag-unsa man ang bayi ani nga tawo. Okay ning hatag. Mao na siya nga tong ideya. So unsa ang ideya sa paggamit sa hugtong sa mga pulong o hugtong sa mga pulong niini nga kulagway? Unsa may parirala gamit sa ideya?
Okay, si Angela ko no, si Angela ning hatag og kwarta sa pulubi. Okay, unsa man ang isulti ka nato ha? Unsa man ang invented spelling niini nga ideya sa hulagway, di ba? Nga to ang ideya kay ning hatag. Unsa man ang invento or invented spelling sa atong ideya nga aming hatag mga bata? Unsa may gusto mong sulat? Okay? Namalihog ko. We are okay, ang tubang ni GR kay ni hatag. Mao ni siya ang invented spelling base sa unsay pantungog nimo sa pagbitok sa usa ka pulong nga ning hatag. So, unsa man pud ang common spelling or ang sakto nga spelling sa ideya aning atong hulagway mga bata? Ning hatag. Unsa may spelling? Unsa may sakto nga spelling sa ning hatag mga bata? Okay, kisa rin gusto mo sulat. Okay, Kuloy, hilingan ko. Okay, maayo. Mauni siya ang sakto or ang naandan nga spelling sa atong ideya nga ning hatag. Ning hatag. So, unsa may kalahian ng duha? Okay, ang kalahian nila is ang invento nga spelling ang nakalahira kay ang letter E. Ang sa common or ang naandan nga spelling or ang sakto nga spelling mao ang nakalahi ang letter I. Maayo mga bata. At doon na po ito kita. Okay. Ang kaling naggunit og lollipop mao si Sam. Ang kaling naka-yellow mao si Samantha. So, unsa man ang ideya nga sa paggamit sa pulong niini nga hulagway mga bata? Nakigbahin. So, unsa ang ideya sa paggamit sa hugpong nga unsa may parirala gamit ang ideya ani mga bata. Ning unsa man si Sam ug Samantha? Okay, si Samantha nakigbahin og lollipop ni Sam. Maayo. So unsa man ang invented spelling sa atong pulong or ideya nga nakigbahin. Okay. Mauni ang inventong spelling pamaagi sa kung diin gabasi kita og unsa atong madunggan sa pagbitok ani nga pulong. So ang common o ang insakto nga spelling sa atong ideya nga nagbahin mga bata, minsan may gusto mong sulat. Okay, Kuloy? Okay, nakigbahin. So, sakto ang gisulat ni Kuloy. Mao ni siya ang sakto nga spelling sa atong ideya nga nakigbahin. So, karon aduna ko'y karon nga human naman ta sa atong leksyon o nakasabot man ang tanan, karon lantawon ang mga sunod nga sitwasyon sa hulagway. Kasabot, mopili lamang og tubag kung diin sa opsyon ang sakto or ang naandan or ang conventional nga spelling og sirkulan. Kasabot ba mga bata? Okay.
Aduna ko dire mga quiz sa inyo ha o pamaagi sa picture dire inyuhang tubagan og inyong selpolan og asa ang sakto nga spelling sa ideya. Maayo ba sa hulagway o sa pangalan nga naa sa hulagway sa ba mga bata? Okay, maayo. Okay, tagan mo og 5 ka minuto para ma-ansiran ang inyong quiz. Okay, mana mo mga bata? Ako, kaani mo? Check. Okay mga bata, karon aduna may giandang assignment sa inyo ang inyong tubagon sa inyong mga balay. So, ang inyong buhaton is tan-awon ang mga larawan. Okay. Tan-awa ang mga tulagway ng ipangkita. Inyo ning ipahayag ang inyong mga ideya dinhi pinagi sa tatong gibuhat sa tawag-ina nga ideya, parirala gamit ang ideya, ang inventong spelling o ang common nga spelling. So mao na inyong buhaton o inyuhaning buhaton sa inyong mga balay o ibasa sa akua o guma. Kasabot ba mga bata? Okay, salamat mga bata. Karon, humanang ato ang klase o salamat sa pagpaminaw.